Pasko ug New Year, dili gyud mawala ang tradisyon sa mga Pinoy nga magpabuto ug mag-pyrotechnic o fireworks. Ug ang Lapu-Lapu City na ila nga dunay daghang mamaligyaay ug ingon man manghimuay og pabuto. Gani mabantayan sa kadalanan sa syudad nga nagsugod na og pang-display og firecracker o pyrotechnics ang pipila ka mga tindahan. Apan na po kaadlaw sa wa pa ang Pasko, maobserbahan nga mingaw pa ug wala pa kaayoy mamalitay. Gani padayong pahimangno sa Lapu-Lapu City Police Office nga ang authorized retailing areas alang sa mga firecrackers o pyrotechnics magsugod lamang sa corner Kinalumsan Barangay Kanhulaw, paingon sa Barangay Kalawisan ug Takan Barangay Babag. Ang mga mamaligya gawas sa naasong mga dapit gikonsiderar nga illegal. Ikaduha, observe yung security standard operating procedures laid down by the PNP and the RCSO. In case of fire or explosion, naata na fire extinguisher o wala man ka ng drum-drum ng mga tubig. Kayong distansya, sundin ng distansya, and must only do it within the designated zones. Gani gipagawas na sab sa kapulisan ang listahan sa mga illegal nga pabuto nga did-ang ibaligya sa mga tindahan. Lakip na niini ang Watu Sea, Piccolo, Pop-Up, Goodbye Philippines ug uban pa. Giila na sab sa LGU ang mga basketball courts, boardwalk, shoreline area ug mga bakanting lote isip firecracker zone sa matag barangay. Dugang pa ni Police Colonel Antonieto Cañete nga posibleng mapriso kung madakpan nga wa misunod sa maong balaod. Well, alarm and scandals, isa na yun. Kung may masasaktan pa, then there will be physical injuries, ma'am. Wala tayong sinasanto dyan. We will arrest, no? Kung may report, committed in the presence of our PNP personnel. Samtang lakip usab sa gibantayan sa kapulisan ang tukma og luwas nga paggama sa mga pabuto ug pyrotechnics nga mga supplier. Lakip kanila si Jolito Wahing, kinsa 25 na katuig ng tinghimuay og fireworks. Matud pa ni Wahing, panginubuhian na gyud sa iyang pamilya ang paghimo og fireworks. Moapil sab sila og mga pyro competitions dili lang sa Lapu-Lapu City apan sa laing mga probinsya aron irepresentar ang Sugbo. Gani sila ang gitanyag nga kampyon sa Buglasan Festival sa Negros Oriental niadtong Oktubre. Sukad pa kaniadto, sa ilang panimay lamang himuon ang mga fireworks. Apan karon, iyang nadesisyonan nga aron malayo sila sa disgrasya, ang mga rolyo na lamang ang buhaton sa ilang panimay ug sa bakanteng lote na ang pagbutang og pabura. Likayi yun na ninyo ang kanang dool sa bahay. Kay mo'y delikado jud kayo ba maangin makaangin pa sa mga silingan. Ana na mida manglikit sa amo bahay kay karton naman di man na musiga pero inigloading na mo ari gimingari. Kay layo na ba magloading may bala kanang mga granyo yang magpalagpot mga kulor ba. Mao na namong gibuhat karon kay dakopon mo jud mi. Nalipay mingari nga nanangi mi sa karin sa insik nga ingon na gitugutan mi pag inspeksyon nga. Ana lang mo dia pag trapal lang mo kay igo ra bitaw mo dia pag loading kay guman ani sa kuan na man-an naman pod. Mensahe sa kapulisan sa LCPO ngadto sa publiko, luwas nga kasaulugan sa Pasko ug bagong tuig alang sa Lapu-Lapu City. You can enjoy your Christmas, no? Nandito kami PNP to protect you from harm, especially from criminals during the Christmas season. But also help us by reporting immediately yung mga suspicious personalities na nandoon sa mga areas ninyo sa paggamit ng mga firecrackers, sa mga firecracker designated areas lang at saka sa mga safe na lugar. Ang pagpalit po na to sa to ang mga firecrackers, piliin niyo yung legit nga firecrackers, huwag yung mga imported firecrackers, which is illegal per se. Yung pagpasok pa na niya at pagbinta sa market, bawal na yon yung mga imported, no? Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.